everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Ako, gulot. Dapiton di ka. Mag-inom ta. Ali diri sumay. Unsa? Mag-despedida ko. Dapiton di ka. Makari ka? Kung dili ka makari, ako nalay anhani mo. Unsa? Okay ka ba, gulot? Sorry, Tisoy. Sorry. Dili ko mo inom karon. Kay nagtumar ko og tambal. Oo. Nga no, naunsa man eh. Na kuan kinang gihilantan ko. Ay, mao ba? Kung mao ka na, dadan ti kag tambal. Unsa? Amigo ko ta. Usan is pag matuod ni mo kulot nga managigala ta. Dadan ti kag tambal aron sa ingon niya na mamayo ka. Nakatumar na ko. Okay. Sige na lang, kulot. Mag-ampo ko nga mamaayo ka tayo. Salamat. Ug mamular ka na ko, di na ta magkita. Tisoy. Tingali, magkita ta sa impyerno na lang. Sige, babay, kulot. Pahuway na. Pero malagsi ka tayo. Salamat, Tisoy. Pahulay sa kalinaw. Unsa? Nga kung buti pasabot, pahuway yung sayo. Kanang way magsamok di mo. Nga makatug kag sakto. Kay basin over fatigue lang ka ng gibati mo. Hinungdan nga gilantan ka. Tingali. Sige, kulot. Pahuway sa kalinaw. Bye. Pahuway sa kalinaw. Buang siya. Hanggaw. Tuntong dako. Milagro nga nanawag na ko. Gidapit pa kog inom. Kay magdispedida siya. Buang nako, no? Gibuguan siya nako. Dili ko mo kumpiyansa niya, uy. Epan, siya baka ang nakatipi sa akong sinugo. Kung siya man, wa baka siya masayod. Ako'y nagsugo. Pero kung naibaw siya, masuko unta siya nako. Ug lagmit pa, sudyaan pa ko. Pero wa siya manudya nako. Dili ko mo kumpiyansa. Wagad ko makasabot ni mo, Herbert. Nga noon sa'yo wari ba something? Sa imong gipakitang lihok karon. Labi na nga, imo kong gisugo pagpakontak ni Kulot. Nga noon sa'yo problema? Nga naman gid ko no nga imo man siyang gidapit. Ngilad ba? Abi nimo, para nako, di maayo. Tungod kay nagtuo na bagid ko nga si Kulot, may kalabutan sa nahitabo nimo. Pagduda lang ka ng imo, Ara. O tinuod. Pagduda. Kaya wa man gid ko makasaksi. Pero nahibaw ko si kinaiyaan ng tawhana. Traitor na siya. Okay. Tuhuan na to nga siya. May kalabutan, salita po na ako. Nanong sa'y gusto mo, nga ako buhaton. Likayan siya. Aw, makalikay naman kita. Kay mamiya naman ta din eh. Adto naman ta sa laing dapit. Milagrosad ka karon. Di ganahan makag-inom. Panagsara ni. Okay. Magkuha kong imong sumsuman.
Labing maayo, palihog ko. Tinuod nga dili ko mahimot. Tungod ba ka kini sa krimen nga akong nahimo. Hingon og sa ako pagkahikitan. Ang nahitabo nga gipusil na ko siya. Mihagpa sa yuta. Hapat ko dili ko sab katubuhaton kaniya. Ako sab ang matipi. Nahurot na nimo ang usa ka lapad nga bino. Oh, Di pa ka matuk? sunod ako. Matuog ako ron. Wa pa ka nahubog? Wa man maka-afekto ka na ako ang maong bino. Gipaningot ra pa kag maayo, oh. Bitaw. Naunsa man ka, eh. Namatikdan ako nga. Pirmi man kang manghupaw. Nga naman ka. Wa aram. Herbert, may nakahasol ba nimo? Tug-ani ko. Ara. Sige na. Tug-ani ko. Nagamit ko na ang armas nga imong gihatag nako. Unsa? Nakapatay nako. Herbert? Kinsa? Kinsa ang imong napatay? Ha, Herbert? Kinsa? Tug-ani ko. Kinsa? Ang nakita ni Mr. Carpio ug iyang gisulti ka nato. Giya akong pabantayon. Tinuod ka ba? Katong tao ngayon nakita nga patay. Mao siya. Mabinaw. Ingon dili ang naitabo. Ara. Bisag kung saon ako og piyong ang ako mga mata. Pirmi ko gikulbaan. Pagmuyawan ko nga tingalig. Kalit nga mo nga ang tao nga nagpatay kang Aldong Tumba. Oh, may tao. Ang akong armas. Kung kinsa ka man, patyong ti ka. Diri nagagikan sa kusina. Patyong ti ka. Pasigaon ko ang suka. Buisit! Ang iring nanungkab sa sudan akong paklay. Ha? Buisit! Matugkan ko hubag-hubag aning kalakiya. Ultimo pagting sa cellphone. Kuyawan ako. Kinsa man ang nanawag. Tunga ng gabi. Oh, si Sir Carpio. Hello. Hello, kulot. Gikontak ko na ang pipila nato ka mga kaila sa unapirmadong pundo. Unsay resulta, sir. Wala sila maghimog operation. Dili sila ang nagtipik kang Aldong Tumba. Kun mao, kinsa man ka? Wa ka ba'y kasayuran sa kalihukan ni Aldong Tumba? Wa man, sir. Wa kay gidudahan? Kuan, sir. Dili ka si Tisoy Mandirigma. Usa, nayabag ka. Ano si Tisoy man ang imong gidudahan? Kuan, sir. Kining, Usay kuhaan ni mong base nga si Tisoy man ang imong gipasangin lang. kuan magod, sir. Mura manggod og ako tong nakita si Tisoy nga nagkaon. Nag-inom sa may tindahan. O unya, ako sang nakita kadto si Aldong Tumba. Dili, halayo sa nimutangan ni Tisoy.
Wa ko'y lain nakita. Mao nga, siya mo'y nasud sa akong huna-huna. Ha? Di nga kananan nga nakita ni mo ikaon si Tisoy. Sa tikla lansiyawan, sir. Tikla lansyawan. Kalayo ra. Dito na sa mamingawng dapit na hitabo. Unya, ang tikla lansyawan. Layo ra kayo. Ha? Mga 5 na ka kilometro gikan sa nahitabuan. Bitao, sad. Sorry, sir. Sorry nga si Tisoy mo'y akong gidudahan. Kung ikaw panoon ang gipatay, magtuo kong si Tisoy ang nagbira nimo. Sir, Bye, kulot. Hanggaw nga kulot. Si Tisoy ang iyang gidudahan. Sakay dayon. Sige na. Larga nong, diretso. Sa tapeng. Ana tadi ho. O check in ta sa Kingsland Pension House. Ngano may? Ngano ni Balinta? Kinahanglan ni makabalhin dayon ta. Pag siguro nga, makalikay ta. Simba ko og dunay nakakita sa nahitabo, di ba? Maglisod na sila sa pag-trace. Kinibalhin na ta. Og ugma, sayo sa buntag, usakay ni kitag fast crop. Nakatuog na siya. Pero ako niya gihapon nagmata. Kanunay na ako nauna sa nito. Gabisan sa dam ko lang. Huwag ako magtuo nga, makautang na kong kinabuhi. Namayin ko nini ang dagan sa kong kinabuhi. Pagkamalinaon unta sa kong kinabuhi, sa diya nag-uban pa kami. Sa akong manghod nga si RJ. kasakit sa kong Oh, basta naman. Huwasan na ka? Ha? Mga tuta sa iskina. Manghigop tawag init nga tinuwa. Hilab ka kung tiyan eh. Bay, si Maris, bay. Oh, nilayas na. Matod ni mo kay busit siya. Nangita ka man lagi. Bay, Ni anak ko sa terminal. Bakala nag-unsay kasulti nilang nanay. Pero muuli na lang ko sa probinsya. Ang akong cellphone. Hello? asa ka? Muuli na ko sa probinsya, RJ. Bye! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.